Usa ka lola sa Cagayan de Oro City ang gitawag nga Santa Lola tungod sa sobra 2,000 niini nga koleksyon sa Santa Claus. Ato siyang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Santa Claus is coming to town. Kana gayud ang gipamatud-an sa usa ka panimalay sa Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City tungod sa managlahing koleksyon sa mga Santa Claus figurines ug stuffed toys. Ang kolektor sa mong mga patsadang Santa Claus kay si Lola Thelma Rojas kinsa sobra 20 ka tuig nang gakolekta niini sukad tuig 1995. Nagsugod kuno siya sa pagpangolekta diyang nalingaw siya sa usa ka Santa Claus nga stuffed toy ngayang nakita sulod sa mall. Matod ni Lola Thelma, gisuportahan sab sa iyang bana nga si Tatay Delfin Rojas Jr. ang iyang hilig. Apan, mipano kini niadtong 2019. Kining Santa Claus murag nakatabang po ni sa ako nga murag nakapataas sa tingali sa akong kinabuhi kay mo magid akong lingaw. Karon nga wala na akong bana. Mamis, supportive ka ito akong bana sa ako. Ako gyapon ni padayonon. Apan bisan niini, nagpadayon gyapon si Lola Thelma sa iyang pagkolekta. Karon, sobra 2,000 na ka Santa Claus ang iyang nakolekta nga makita sa nagkalain-laing lugar sa ilang balay. Gikan sa dining table hangtod sa kusina, napuno sa Santa Claus. Sagad sa iyang koleksyon, mga hinata gikan sa iyang mga higala abroad ug ang uban iyang pinalit. Lakip sa iyang koleksyon ang mga karaan nga Santa Claus, sama ni ining gikan Belgium nga tuig 1900s panahimo ug gikan England nga tuig 1905 panahimo. Nagkadiyang dagway sab ni Santa ang makita kung asa dunay Santa nga mag-uuma. Mananagat, Black American, musikero, natulog nga Santa ug dunay Santa nga misunod pa sa health protocols. Christmas feels gayod ang mabatian sa panimalay dinhi sa mga Rojas tungod sa mga Santa Claus nga nakapalibot. Gani si Santa Claus wa nagpauwahi sa pagsunod sa health protocols tungod naka-face mask siya. Supportive sa akong pamilya ning akong mga kuan, akong koleksyon murag akong paminaw murag maka taas-taas akong kinabuhi bang murag dili ko ma-stress. Imo lang tan-awon malingaw na kakaayo. Oh. Tungod sa kadaghan siyang koleksyon, but ni Lola Thelma nga magtukod og balay nga pwedeng kabutangan sa iyang koleksyon aron makahatag og kalipay sa katawhan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao